Pagkalaay ba ay. Asa man yung mga marites na nago mampod oy, man ang gawas. Ibaw pang boring kini atong life basta wala chika-chika, wala chismis, kanang wala magiskot ni kuan ug ni kuan. Pagkalaay na payway hangin. Perting alimuota. Sus. Ay, ano mo sa tama dato kung dato pa ta. Tita jud ni maglunli atong adlaw kay daghan kay masig pangita. Sana. Mangita nato, pero dili mangumusta. Mangita kay manghuwam og kwarta. Ay, ginoo ko. Ay, pagkaalimuot na walang gyud ay. Hindi pa sa itong night chika-chika. Uy, kiti mo na, di na to feel ang kaalimuot sa panahon. Ano yung buhat na itong mga gawas sa mga marites, ha? Tabang! Italas ko! Tabang! Tabang! Dito ulis ko! Tabang! Tanawa gris cherry white ug si isa cherry Cherry Black. black ug si Boy Talawan. Boy Talawan. Tabang! Dito ulis ko! Tabang! Nagtabang. Tabang! Mga sisingan! Ikaw tubangan ha kay. Hindi ka itaming bala. Uy, nagtabang dali. Tabang! Dito ulis ko! Ano sa Mars? Ay, wala ay. Okay ako tara mas. Uy, Mars. Sige, sige, uy. Ano ba pagkatabang? Ay, dan, gilaay ra jud ko diri sa kong live jud mga Mars ay kay mingaw ka ay boy ka ay wala mga marites ang lawas ba. Nagpangutok o maayo kaya na mo ditong Ako nagkaon ba ako sa amo ha? Sir, mantay nakaon ni mo. Ala ay pasensya. Wag ni nakaot mo na nga nang utok. Oh, gigutom sa jud bitaw ko ay kay gilaay lagi jud ko ay kay perting minawa jud sa kong kuan jud. Ayaw sad ay pasensya na mo sige pasensya na mo Mars ha. Sige. Pasensya na mo ha kung na istorbo mo ha. Pasensya na mo mga Mars. Aron mawagtag ang kakapoy. Jesus, nalingaw ba ko sa kong gibuhat. Uspandi. Tabang! Gitulis ko! Gitulis ko! Ang akong panting bus na pa ba? Gitritingan! Mars, bangon jud ka Mars Usa ka mo ba, Mars? Uy! Naglingaw-lingaw na lagi ko dire sa kong live. Lagi kiningaw ka. Ayaw! Pakun. Uy! Ayaw. Di ka lang Mars, silingan. ba baka Mars na tungason kay tungamuan ning tungas lang yung midiri paingon nimo kay. Date pa kaming duha dito. Oh, pasensya na mo. Pasensya na mo. Ay na kayo nga. Ano mo pakon Mars? Dire godab. Pike. Mangkon may noon nga naglingaw-lingaw kita sa kaugalingon ganit dire kay lonely kita may man sila kay nasa edit-dit katupang duha po chika-chika sila na ako ra usa dire ang kay ni sila talagot ni sila oy A few moments later. usod ko man noon sila noon nga naglingaw-lingaw kita sa kaugalingon gani makin kayo ni sila oy Agiyo. Kwarta. wala man koy kwarta dire sir So, kwarta. wala koy kwarta wa man koy bulsa so unsa man ako pagka kwarta wala lagi koy kwarta lagi dire sir oy Sige, Sir. sagit oh. Hindi na pwede mo syagit, sir. Kung masyagit ako, sir. So, kanib. Tuok lagi nila. Ay, ayaw ito. Maluin taong kasa kung liog in town, sir. Oy. Brr. Ada pagdain Asia diha buang. Paminawa, bahala siya. Lahat balikom. Kun botag dagandagan kaduha pa gitan dagandagan. Balaka pa kay ta kay nagtuo ta gitulis na gi naunsa na. Mahala siya diha. Sigit gitulis ko na siya. Pag abot dito, naghayang-hayang. Kita perting luyag dinagan ato. Nakakaon ba Babaw. ka siya no? Magwala na ay makita man sa lawas. Mura magna. Pakanunon kayo. Uchi. Wa na, wa padong na ginabuang nga na. Sagit na pong kagawang na ko'y bahala uri ka diha. Turbo sige kaon sige tag apas ito na unta siya nagabot ito lingkod ra. Pag naon sa dire bahala siya. Bahala unsa diha. Kabuang lang anan suon na pod. Uwa kung kung wa ko'y makuha nimo. Grabe siksihar ba. Asa ko may mong para bukog naman in town na sir. Ay, wa man in town na unod. Dili ka malingaw na ko sa bukog
Buko, gahi ka ng bukugon lagi ni ako, sir. Ayo, lang lagi, sir. Dili lagi ko, sir. Salaron. Yep. Sir, ay. Dili lagi ko, sir.